Maayong adlaw kanatong tanan. O gilabi na sa atong mga pinalanggang mga viewers o mga minahal ng tagapaminaw na atong programa. Handumanan sa kagahapon drama. Ang niaging sugilanon, istoryahan ni Ellen si Peter para mo eskwela kini. Apan nagdumili og eskwela si Peter tungod kay giulit kini sa iyang mga classmate nga anak kuno siya sa liking kawayan. Sa laing bahin si Lolo Pedro mao nag-istorya kang Peter. Og ano nisugot na gini nga mo adto sa eskwelahan. Pila sugiladon na anak sila sa eskwelahan. Manghigala. Mao kini ang katapusang yugto sa atong sugilanon. Amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Sige anak, sulod na dito kay basit og malit ka sa eskwelahan. Sulod na sa imong room. Sige ma, masahod na ko sa room. Sige anak, palayon o paminaw ni teacher ha. Oo ma, ato na ko ma. Ay salamat. Inisugot lagi ang bata. No, masulod siya sa eskwelahan. Ay, yun na pa. Si best friend ba na ako na, Francis? Siya cute. Psst! Francis! Best friend! Oy, Day! Naada ka din ha? Naunsa maka din sa eskwelahan. Nagpa-eskwela ko ni Peter. Ay, mao ba? Ayun doon. Unya. Okay na dahil siya karon. Kaloy sa Ginoo. Nadala na yun. Ay, maayun noon, no? O, laki. Pero, gabi po na mag-am-am, no? Ako, si Lolo, grabe. Nga naman nga naman na naitabo. Kuan mo good best friend. Sumugod daw siya sa iya mga classmate ni sa school. Mga, di na siya kinang eskwela. Ay, mao ba? Ang ano, sa madayang isugod sa iya mga classmate niya. Ay, kuan best friend. Anak ko na siya sa liking kawayan. Ansa? Mao na iyang giingon sa mao nang iulit sa iya mga classmate. Di na maayo. Mao gani, mao nga di siya kinang eskwela. Niya, yun sa mani papasabot. Si Lolo ng istorya niya. Tapos, ningon siya best friend nga gusto daw siya makita si amahan. Mao ba? O niya? O saan buhaton ni Ana? Ningon mo to siya nga. Ibisan picture lang. Gusto siya makita sa iyang sa daw si amahan. Mao lagi. O niya? Dapat i-imo nga picture ni Philip. Nato pa ni noon, anak ko inipos. Mula mas ko itong ipakita niya. Mas maayo kung napakay picture ni Philip. Maayo.
Best friend, nagawas na mga bata. Oo, lagi. Oo, nagawas na. Padong na din si Peter. Yun na pa. Naunsa ka din, Ay, naninda ko, diskantin. Iyawat na lang, makapalit og buhat ginamos. Mao ba? Maayon na. Kay sideline. Dana si Peter Padong. Ay, managin mag-school, maayon na undong. Anya, kumusta man? Okay na yung leksyon, nasabtan mo. Nasabtan na ako, Anya, imong mga classmate, wala na sila ulit-ulit mo. Wala na may noon, Ba't? Ginawa na sila ulit-ulit na ako. Ipagin lang sa Ginoo daw para maundang na ilang pagulit-ulit mo. Iyon na pa, si best friend na ko, Frances. Hello, Peter. Kumusta? Hindi ako naman dahil ka, no? Happy naman ka na ulitaw. Hi, Tito. Frances, kumusta ka, Tito Frances? Okay na gyapon. Buwapag gyapon. Kuha pa na usog tao. Pagka-joke dyan kayo ni mo, Tito Frances, no? Ingano na siya daw. Sa una pa. Sa pagkabarkada naman sa una. Grabe joke na siya kagala-galaon. Ay da, best friend, gamayng butang. Paano na balikan, no? Iyon na pa. Kabantay ka ng lalaki ng padong din, Sa baan na? Kanagod, Oy, ala? Si Philip pa na? Tusto. Si Philip ka na, best friend. Amag yun. Anya? Padung na ba siya din, best friend, nakita din niya. Padung siya din, Tito, kinsa na niyang kitanaw? Kanang lalaki na padung din, Peter, Jessica, kumusta ang imong pag-eskwela? Okay na? Okay naman ko dito. Pinamintiman ko maka-answer sa school kay naminaw magkaktarong ni teacher. Mayroon. Yun na ba? Kuha ko masayo ba? Si Ellen ka na. Iyan barkada nga si Francis. Doon ako. Sinagit kini. Ellen? Francis? Ikaw, Gud. Kumusta? Kinsa ni bata? Francis? Oy, Pilit. Ayaw na sa mukha pa. Philip? Na ka? Tito, minsan din tawahan na. Kailan lagi mo, ani?
Pili na pa. Kinsa ni bata Ellen, gano'n nagtawag siya sa imong mama? Imo ni anak? Ha? Ellen? Philip, pwede ba? Ayun, namig sa mukha pa. Tana, maito na ta. Ma, patay lang ma. Gusto kong makibalo o nga nung emosyon nila kayan. Ellen, best friend, Burak, mo naging siguro ni ang saktong panahon nga ba kay balo si Peter sa kamaturan. Peter, anak, siya si Philip, ang imong amahan. Unsa? Ikaw ang akong amahan? Ellen, tinuli ako na dumog. Siya ang akong anak. Philip. Siya si Peter. Siya ang imong anak. Huwag ayaw nibig sa muka pa. Tito, minsan ay ni sino tito. Kanyang naghilang lagi na ang mama ni Peter. Jessica. Pamangkin. Siya si Peter. Ang akong anak. Peter. Pasaylo ako. Lagi kong chance na mahatag na ko ni mo. Ang akong pagkulang ni mo. Ikaw na yung kamahan. Sa pila ka tuig, ngayon mo mong bibiyaan. Huwag ka lang magpakita ka. Pasaylo ako, anak. Kung itugod sa imong inahanda, pangayon na kong balik ang iyang mga kamot. Akong pangayon, umod kay, gibasulan na ko ang tanan. Ang tanan akong nabuhat ninyo. O, pasaylo ako, anak. Pasaylo ako, Peter. At lagi kong chance na mahatag na ko ang pagkulang na ko ni mo. Ang tinuod, Philip. Idugay na ko naman nga ang makita kong balik. Tungod ka. Sa una o katod karon, ngibahal pagyapon ti ka. Oo, sibot mong ipasabot ka rin. Idawat na mong balik ang gugma. Idawat na ako ang imong pagpapilit. Anak, Peter, di ba gusto ni mo nga makakita ka sa imong amahan?
na siya sa iyong atubangan. Siya ang imong amahan. Pa, ikaw na ako kamahan pa. Pa, salamat pa. Nakita rata. Imo kong gakos. Ang pagkamali pa ayon ko karon. Nagaking salamat, Ginoo. Nawa ko ni mong ipasagdan, Lord. Eli, dugay na po na akong giampog ha. Magkita tagbalik. O pasaylo ako sa akong nabuhat niya ninyo. Kadali lang ha. Kadali lang mo insert ko. Ano sa mani? Ellen, Pilet. O sa naman ni happy ending na siya. Ha? Wala na ba'y luhaan ani sa sunod ng mga panahon? Gisaan ako. Bahalon o pagkaunta mo. Ellen, anak, Peter. Tito, pwede ko mo masingit, Tito? Jessica. Group hug. Group hug ta. Sige, group hug. Sige. Group hug ta, Peter. Dali. Group hug. Salamat. Salamat po. Nakita na sila. Dagang salamat, Lord. Dagang salamat. Papa Jesus, kinagkabuora among pamilya. Kadali lang. Kadali lang ha. Uy, ala, naman eh si Lolo. Lolo, niapas lagi ka, Lo. Niapas ko, kay basig maiwit ko sa eksena. Nakabalo ba ko nga? Kung ano ba ni karon? Katapusan na ni. Happy ending na. Mao nang nagdaldal kong apas. Bisan gani nga. Patanawan niya akong gisuot na chinilas o. Nagkamali-badi ka nagdaligod ko. Kay basin ba o niyag maiwit ko sa eksena. Naunsaon na lang. Katapusan na. Di na ako makita. Kalaon din kayo ni si Lolo. Ayun na pa. Pwede pa. Ikaw. Ulo. Ako lo. Bliss ko lo. Unta ko na tabo din siya. Ganong, unta mo tayo pasabot ani Ellen. Ha? Princess. Lo. Dito ko sa kapalaran nga makita ng balik ang inahan, gamahan. Kay maamang kuno kini ang giampok ni Peter nga mabuo ang ilang pamilya o karon nabuo na gyud. Ay, hasta. Salamat, Ginoo, nga wa nimo gipasagdan ang akong apo. Daghang king salamat ug unya. Unsa naman ni karon? Ilo, magigminyo na si Philip na ako. O, ay nagpasalamat ko dako sa Ginoo, Anilo. Tiyon ka na, Lolo Pedro. Pangayon ako ang kamot ni Ellen Pausadlo kung busugod ka. Ay, wala na problema sa ako. O basta Ellen, saan niyo mo sa ako kung dapat di mo pasakitan si Ellen? Oo, Lo. Ako na isaan lo ka. Mahal ko pang kaon ako si Ellen. Maayos na. Ay, salamat ka nakasunod ko sa eksena, no? Nga, sa katapusan. Bitaw, Lo. Maaya masod na makasod ka sa eksena, Lo. Kagatapusin na ba yung kanin, Lo? Sa una lang. Ang imong tabako. Yun na pa na. Kasama daning bata, ha? Philip, imong kauban.
Ako ning pagubangkon lo. Anak sa akong igsuon. Ay, cute man po daling bata, ano? O, ayun na pa. Dodong Peter, nga anong nagsige man kang tutok ni Inday Jessica? Unsa man? Nakagusto ka sa iya? Crush ni mo siya? Crush ni mo? Lolo, bayo, ayaw pa pag-ana, lo, ay. Bata pa bayo ko, lo. Pero, pwede po, lo. Gwapa mapod siya. Ikaw bata, kagad-agaraon doon kayo kahaliwas doon kayo ka sa ako. Bitaw po, lo. Cute man po si Peter, lo. Cute baya siya. Napag-jay dimple. Ay po yung ako ng naidimple, lo. Ay, maoba ha, kamo ha. Ayaw sa mo pag-ingaan na kay mga bata pa mo ha. Dahil sige. Karon kay matapos naman ni Karol anong eksena, ang mga ta sa balay kay magsalo-salo ta. Ha? Maghanda ta dito, magsalo-salo ta. O magpasalamat ta sa Ginoo nga naabot ang panahon nga nagkatapok kita nagkabuo ha atong pamilya. O sige lo, ganahan ko anak lo. Ang atong akong gipangay sa imo lo nga to ba kinahanglan nga na to duhag to ba. Ay, wala na problema, Francis. Nangwa ko na aron to ba. Kay kabalo ko nga katapusan karon sa atong eksena. Munang maglipay-lipay na talo. Nahala, sige. Mga ito na ta sa balay. Kay matapos na. Sige, best friend. Tara, mga ito na ta sa balay. Philip, dagang salamat. Salamat sa imong mahal na ako. Walay sa paya na, Ellen. Ang importante nga, magkatapok na punta. Og salamat sa Ginoo. Og, nakoy sikad. Manakay ta. Magsikad lang ta para makatipid ta. Mas maayo halo na kinala magtipid ta karon kay pandemic. Tana. Jessica? Tana, Jessica? Sakay na ta sa motor sa imong uyuan? Sige, Peter. Ito na ta. Ay, salamat. Tuwa na sila. Nahuman na gina mong eksena, no? Bato namin sa balay, yung mga unami, o paghuman, na, end of the world. Salamat. Ganapin ko si eksena. Mga higala, mao kato ang katapusan sa atong sugilanon. Nagkatipok na ang pamilya ni Peter. Nagkita na sila sa iyang papa. Og nabuo ang iyang pamilya. Og laging tandaan na ang Diyos ang laging siya lang ang nakakaalam sa lahat ng mga pangyayari sa buhay natin. At may dakdang panahon na darating din ang pag-asa. Kaya manalig lang tayo sa Panginoong Diyos ay siya'y magbibigay sa atin ng kaliwanagan ng ating mga puso at isipan. Marami pong salamat at sana'y nagustuhan niyo ang aking video at sana'y makakuha kayo ng more lesson sa ating nagawang drama. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ng bell at mag-comment ka rin kung nagustuhan mo. Marami pong salamat sa inyong lahat. God bless us all.
Peace.